and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Labihan ang gibating kabalakan ni Emily. Diyang gipaybaw kini sa iyang ninang nga giatake si mama niya. Mild stroke lang ang nahitabo kang ring. Apan gibati og tumang kadrok ang dalaga. Igo nga miabot sila dito sa bahay. Mibagting ang cellphone ni Emily. Si Michael mao'y nanawag. Mahuman ko sa kong koraso. O ginikahuman ako mo trabaho dayon ko. O ikaw, puyok na lang ka din sa bahay. Cellphone ni mo ay. Oh, si Michael. Hello, Mike. Hello? Michael? Michael, ano ka? Mihangos ka. Hello? Ngano ka, oy, Michael? Hello? Hello? Tubag ako. Mike? Wala naman siya matingog. Mangano ka sa? Wala siya matingog. Ngano ka? Ugon sa tunggingon ni mo. Mihangos iya. Oo, ma. Mihangos siya maayo. Ambot na no. Moto na hibong ko niya. Kalit man lang wala mo tingog. Iyon na. Siya kahakad to. Siya, ma. Iyang number ay naka-register din ni. Iya tong cellphone. Unya, ngano wa man makigsulti ni mo. Magibiyaan ko lang na ba siya ganina sa eskwelahan. Diyang gitawagan ko ni Ninang sa nahitabo ni mo. My God, tingali ko sa nahitabo ni Michael. Ugon sa may nahimong mahitabo niya, nga tuara man siya dito sa eskwelahan ninyo. Naibaw masad ka nga nung miuli ka. Oo, pero giingnan ko niya nga mabalik ko. Pastilan, uy. Mahasol man ka. Tawagi siya. Basinog mo tubag, tawagi. Oo, dito. Kadiyot, ma. The number you have dialed is either Man, unattended or cannot out be of coverage reached. area. Please try your call My God, ano ka ha? Unsa ka ba, uy? Para ka na lang, hasulo na nimo ang imong kaugalingon. Tingali og natuplukan lang to ang iyang cellphone. Emily, ayaw nagkasula ang imong kaugalingon sa gamayng butang. Pahuway na. Paabuton ko sab si Mrs. Soriano nga maghatod sa mga ukay-ukay. Suod na dito sa imong kwarto, Emily. Nagpailala nga labihan gyud niyang inlaba kang Michael. Pero ako, ambot lang. Dili pa gyud ko kumbinsido nga siya mo'y angay sa akong anak. Mas buto ko kang Rafi sa monte. Cannot be reached kaya po niyang phone. Manang ingon man ini. Kapila na ko manawag. May nitabog itingali daw. Husto, si Lola Jovita, manawag ko dito sa ilaw. Tingalig ni uli si Michael. Ako na itubag, Patring. At imalala ng gibuhat mo diha. Hello? Oh, day Ebele. Nga naman unta. Wa diring akong apo. Klase ba ya niya? Di ba klase isab ni mo? Nagkita mo. Mao ba? Nagkita mo og mibiya ka lang kay may nahitabo kang mama mo. Uy, Ginoo ko mild stroke. Kinahanglang mag-amping siya day kay traidor ka ng sakita o kumpiyansahan lang. Di ay. Oo niya. Unsa to? Unsay bihagos ba? Unsa? Mao ba? Nanawag siya og wa mo tubag o pakigsulti nimo. Wa mo tubay. Uy. Kay posible ba og dili makigsulti nimo, Emily? Mao. Sige lang. Muuli ba to pakigsultihan ko, iha? Ay, ayaw ka balaka, oy.
Magsusi ko og nanawag pagid siya nimo. Sige, sige iha, salamat. Bye. Oh, dili mahita po nga dili makigsulting ako nga po. Kung siya man tong nanawag kang Emily. Kinsa man katong gikasulti nimo, nga dugay man inyong panagsulti. Si Michael to? Si Lola Jovita, ma. Nagsusikuog ni uli ba si Mike? Uwa ko no. Ngano bang wa ka man mahimutang tungod lang ana? Kagamay raan ang butanga, Emily. Mura na bayag imong bana ng gikabalak-an nimo. Uyab pa lang ka mo ni Michael. Ug man na lang ko magsusibahin, ana, ma. Maayo unta og mo bisita na si Rafi niya. Aron dili na ma-focus kang Michael ang iyang huna-huna. Pastilan, anak ka. Bog naman may pagkaon, Sir Ida. Lapas sa paniod ta. Gani mo gawas aron mamahaw. Bintaha, gayod ning sapian. Ay, wapalibak. May bangon na. Maghapon, ni mo, sir. Ha? Oh, Usay hapon? Ha? oh. Mag-lunch pa ko. It's already 2 p.m. Pila nakakanan na kagiandam. Pamahaw, paniod ta. Kamunay pangaon na imya. Mo gyud, sir. Ikog na kaimi nimo. Pulos lamian na mo pagkaon. Kami may moto, boss. Bangag sa ilong. Yun na, si Rafi. Ay, wala pa mauli, sir. Unsa? Nagsalig to. Nga usahay, dili masad ka mauli. Atong sang gabi o gahapon, wala man ka. Aw, nagsalig to kulitaw nimo. Nadam lang ko og dili mo uli si Dong Rapi, sir. Mo'y pag-ingnon. Nga like pader. Like sun. Maagyo pagkaliwat si Dong Rapi ni mo, Sir Ido. Huh. O unsay may tabo niya. Bahala siya. Sige. Atiman na ng pagkaon ko. Maligo na ko. Sige, sir. Sisira sa doy. Makapahiubos yung gisulti. Bugtong niyang anak si Dong Rapi. Bahala na lamang kuno. Siya lay mahitab ba? Og kadungog pa itong iyang anak. Na! Mahiubos na po to si Rapi. Siguro kung siya rin nanawag, si Dong Rapi. Hilaw. Nangimiyat. Oh, Dong. Dong, yes, daddy ni mo. Nangita ni mo. Nauli gabi Yay. Kun mo na. Naman na siya. Unyara ko mauli. Tawag lang ko ba? Ay, Dong. Hubog na sad ka, no? Klaro kaayo. Kainom lang nang. Nakainom lang ko. No? Sige, bye. Isa to? Ang ansa, sir? Unsay unsa sa? Gwa. Unsa tong nanawag? Aw. Si Rafi ba? Grabe ni kabusado ng animal. Dili na ko gustong makita pa siya. Bangag sa ilong. Sir! Way kausaban ang iyang kinaiya. Baya niya nagkahingkod ng iyang edad, bisamot na kabusado. Andam nagmo pagkaon, sir. Giinit na ako og sabaw. O sa may gisulti niya, nga nanawag man. Kuan. Sultihin ko kung sa'y toyo! Ikaw na ba mutabon kasi ang mga lihok? Bangag kas ilong. O sa may toyo niya? Wala may gisulti, sir. Mutawag lang ko ay toyo. Ikaw ha? Ikaw? Sa tanang katabang ko din isbay. Ikaw ang mulaban kang Rafi. Ayaw lag pislitag akong ilong. Dako kayong bangag sa ilong. Ay, ang agdi taga ginawa, eh. Natural kay ako gugabantay niya, God. Silbig iyagyayang Dong Rapi. Gamay pa ba siya, diag nalbaho ko din ninyo, sir. Abusado kayo. Dala sige, atiman na ng pagkaon ko. Oh, sige lag at timan, ulit kaon ka. Atiman na! Oh, lag. Bangag sa ilong. Agoy!
Sige katiman, pero di mo kaon. Inito na lang sa Ay, wala laman ako sa tihing hubog dong rapping na nawat. Nga, ano kang kontrahan man ni siya, ni Papa niya Ido, ay, nga iya man untang anak. Arch! Arch! Niyan na ta. Boarding house, aning Marjorie. Uy, natuog bang ka? Arch! Rafi! Uy, noong sabang. Uy, naghagok pa man hinoon eh. Bayang saon man ko, palabi magsuyop. Ay, baya. Pundundunan pagbino, asam mo. Businahan lang ni Nakos Marjorie, be. Akong businahan. Wa may nangablis Diyos eh. Osban ko, be. Ay, naay may gawas. Uy, dakong tao nga. Nagdagpistula. Ay, masukanon kayo. Kuyaw ni Daan. Ay, di mayo. Balik ko sa agi. Sa manran. Bilihan ako get. May gabi, nangimit. Bisan! Ika to, amigong dong rapin, ha? Oo, sige. Giyatod na ko siya nang. Tuas auto ay. Nahutan may gasolina ay. Siyalan! Ngayon, Sharon! Katuog man, hubog. Tuas auto. Naano ko na si skina ko. Gibilin na ko auto. O gipaybaho ta mo kay dili ko kanaog dito eh. Nadi ko ay kadaog ka to. Hubog mong good. Ginoon ko. May nalang kay wadiriyag, Papa. Yan na ka mo makakuyuga. Wala lagi ka mahubag. Nakapahuay man ko. Wasa ko masuyop. Mao nga, nakahimo pa ko. Silan, sa auto. silan to ipasabot ni mo. Nagkasyapos dong rape. Ni suyop mong ka. Oh, ay, ayan lang sulti ang daddy eh. Ginoon Ay, ko sulti na, ha? nagbataa. Sige, hulat diya. Kaya paibaon ko ang mga boy. Atoon na ako sa rapin ha. Basin og nakamat ko na to. Ya, mugawas na niya. Wa na ra ba to taon sa siyang kagalingon ay. Basta lang. Papasa na sila diri palihog na. Sige dang. Ginoon ko ni bata. Abusado. Kaya tinoon. Sige nang, ato na lang ko. Og ang auto ni Rafi, pagkasulnahin niya to ha. Aron matiman to. Sige, arin lang ko nang. Sige, salamat dong ha. Nagpakabana ka sa kugalang. Ay, labaw pa ni sa pagkabana oy taon. Baya. Labaw ni sa nagsuon ng mong kuano pag-ila ni Bay Rafi. Sige nang. Tuodi ay. Ingat. Uy, ayaw na sulti study niya nga. May gamit siya sa bu. Palihog lang yung taon ng ingat. Ginoo ko baya inig bata. Ay! Sige dang. Salamat! Oh, kain ko. Sa kilita pita. Kanindot sa buwan. Tibok ang iyang kahaya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!